Uy girls, ayong pamili gwapo. Kayong uban, pasakitan ramo. Ari mos batignaw, sama nako, seryosoon mo, higugmaon pa mo. Hey girls, ug rose gay mo motor, mutalikod ra mo. Pero sniper kay grader, sus, pilitan ninyo. Labaw pa mo kon. Sabi mo, namili mo mo girls. Kaming mga batignaong baliwalaon lang ninyo. Pero magwak mo gani mo sit-sit niyo, magbilang ka dahil mo. Hoy girls, pagtarong na mo. Ayaw kabangin ninyong laki nga nagtinarong ninyo. Hoy girls, ayaw ibaylo ang kadiyot sa kalipay sa habang buhay nga pagmahay. Boys and girls, para niyo tanan, sayang kayong gidakon sa kalibutan kung ang imurang silingan mo imong ipanguyaban. Sa kalibutan may sigurado. Kay kada minuto pwede ka magbago. Hey. Ay, ano? Hoy girls, og naibawan pa, may pahiwa ibaw eh.